Shout out dahil ko anang mga buwad lover dah baka nakusukay sa mo kaon og buwad. Kaluod din niyo eh. Mas mo ganahan niyo anang buwad ba nga uban ay lami. Usap pa kung inyong simhuton pertig yung bahua kanang ang baho gani ana murag ka ng bilat nga way hugas ba. Bilat nga way hugas. Usap. Mo ganahan medyo mo kaon ng buwad guys kung man ay lami eh kaluod ana eh ako gani ug mukaon ko ana magpantal-pantal gani akong tibok naong diri mapuno sa mga labhag-labhag niya. Pitin akong suka kay as in musalta gyud akong kabuhi anang buwad ba kay luot kay stanan baho pa lang gyud stanan baho pa lang gani daan. Iyo na kay stanan piting luura gyud di jud ko mukaon ana sa pila na gyud katuig na 2022 na lang. A few moments later. Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Shout out to my channel and welcome to my vlog. Sana ako'y kanang i-share ninyo gamay nga story guys. Kanang na problema jud kay ko ani guys, na problema jud kaayo ko aning problemaha ba. Kay pinakauna guys, mga miss, kana ganing hi day ko sa mga ano ko andiha kanang mga buwad lover ha ba kanang kusog kay tanan mo ka og buwad bitaw na kanang nahibulo na jud ko ana nila guys ba ano ganahan jud ka kay na sila buwad mo unsa day na sa buwad guys nga kanang kung una pa lang gani nimong simhot ana perti na magid ana lain nagbaho kanang sakit makinas ilong kay lain kay sa nagbaho ganahan jud kina sila mo ang uban kay kasagaran ganahan jud kay sila mo kaubuwad ba lamian jud kay sila sa buwad nya mauna ni guys nga mag-share ko kanang short story ba kanang natay one time guys kay ako dili jud ko ganahan mo kaon anang buwad di jud ko ganahan anang mukaon anang buwad jud bisag unsa nga buwad guys kay ngano lud-on jud kay ko anang buwad kanang maglain akong kabuhi ba kanang mukaon ko anang buwad bisag unsa nga buwad pero niingon sila guys lami daw ng mga buwad bisag unsa daw nga klase nga buwad o ang pinakalami daw kay ang kiampi moto. One time, nagpapalit ko og kiampi sa merkado, guys. So, mauna to, nagluto ko. Pagka magluto, gitilawan ako ang kiampi, guys. Sus, mauna magini inyuha nga. Pagtilaw, gito na ako, guys. Sus, na mantal ko diri. Hala, napuno diri ang akong naw. Napuno diri akong agtang. Akong tibuok naong as in, napuno gid sa pantal-pantal guys, kana ganing puwa-puwa nga napuno gid siya diha ana, napuno gid siya sa pantal-pantal kanang murag labha guys ba. Nangabot diri sa akong bukton. Nya pagkahuman ato guys, nahibulong ko pagkahuman atong pantal-pantal. Perti magin akong ning salta bitaw akong kabuhi guys. Ning salta gyud akong kabuhi hantod nga ning sige na lahin ko nakasuka gyud hinuon ko nagsuka ato guys kay giluod jud ka ako sa buwad sa camping akong gikaon guys luod jud kay ang buwad maong hantod nga kanang pilay na ka years nga wala na jud ko ning usab ato kaon bisa unsa pa na diha nga buwad kay ludon kay kustanan luod kay stanan ang buwad kanang maglain jud kay sa akong kabuhi basta mutilaw lang gani ko as in musakal jud akong kabuhi magsuka dayon ko mo to nga hantod karon nga 2022 na nga wala na jud ko ni kaong buwad guys gisumpa yun na akong buwad ba kay sus ang baho pa lang guys ang baho pa lang gani daan pertig yung luura baho kay sila baho nga luod. So, mauna to akong gi-share ninyo, guys. No, kanang, no hate lang, just love. So,
eternity later. So, mauna to guys. Pero yung seryoso ha sa nagtanaw. Just copy paste lang. Pero di maglago. Huy, joke na to guys ha. Love, lagod ta, no hate ba, no hate. Joke na sus ako pa nga pitigin na kung hangulaan ng buwad nga pitig yung hangula gina pa anong buwad guys. Labi na nang kanang ganing ang color niya nga kanang more siya isda sa bato ba nga buwad kanang na siya pinky kanang sa lawas lami kay nastanan guys sus hasta nang kiampi guys kanang kaling sus ang akong mahurot nga kanon mahurot jugog usa ka kaldero ana. Peace you. Uy, love jud kay kanila akong mga buwad guys. Shout out kay mga buwad lover ha baka nakusok kay sa mo kaon og buwad. Kaluod din niyo eh. So, ganahan niyo anang buwad ba nga uban ay lamik. Sa pag yung baho kadang ang baho gani anak murag kanang bilat nga way hugas ba? Bilat nga way hugas. Tara medyo mumukhaw lang ng buwad guys kung man ay lami kaluod ana ako gani ug mukhaw ko ana magpantal-pantal gani akong tibok naon gani. Pitin akong suka kay as in musalta gyud akong kabuhi anang buwad ba kay luod kay stanan baho pa lang gay stanan baho pa lang gani daan iyo na kay stanan piting luura gyud. Natutas ang 22 na lang